Sige, makagtanaw-tanaw sa kuha. Ay, sige, tanaw-tanaw sa kuha ba? Sumbong ta ka kay mama nun. Ano, sige, makagtanaw sa mong balay, eh. Huli na ba? Tugkon ka pa! Sige, tanaw na sa kong video! Hawa ba? Na, mga yun na pagkagpagkaon sa mga ba't kila ka pa kayo pagkaan? Hawa na! Wala kay unggoy, di para sa kauna ko'y unggoy. Di ka palitan sa imong mama. Wala man may unggoy ba? Wala! Hi mga bata, kumusta naman dias yung balay? Kako kay ako lang isa diri kinaglakaw kong mama. Tapos kitakain ko niyang pagkaon para makakaon ko, be. Kamo na may pagkaon, wala. mga ano ko din sa balay karon. Kuyang, ang sudan na yutang pinirito, ha? Muna po ng kaunan to ng dalo, piya kay kakay. Mga iring nila, kay gipakanin mo ako, wala. Hello, what's up mga bata? Welcome to my vlog. Kini si Baby Apyot. Kumusta naman mo diras yung balay? Ako kay nakoy unggol. Ano akong unggoy kaya kaning dula-dulaan kalon. Kini si Baby Apyot. At naman naminaw sa MOR 101.1. Hello mga bata. Kini dahil si Baby Apyot. Kumusta naman sa inyong balay? Ako na isa din kasi mama naglakaw kung gigamit iyang cellphone. Kamusta naman diha sa video? Hello sa kong mga uncle, akong mga ante, akong classmate. Nakay pagkaon dire on. Kaon kunyag ka ng biskwit lamig ka tanan. Tapos ako mama bakit naglakaw mo siya ganinan. Ako ma palite ko og dulaan na para pagbalik nimo kay magdula-dula lang ko din sa balay.